Love, lakaw sa ko kay nakoy paliton. Saan niya sagot? Nakoy paliton. Ay, paliton, mulakaw na pod. Naon sa may taong ka, kay bawa na kung asa na mong padulngan. Mo, nagpalit-palit dito, palit o gamay, marites o dako. Wag ka po kay katagbawat na natanawan na mong itsura o nagmasmasam gani ka diha. Di ka po nga matagal ng kamarites, gisagpa na ka ng nagpuyo ang mangga na subos. Kira ikaw ba pagkataka kag yaw-yaw na imong baba. Oy, Oh. nara kay paliton ditong Oh, maka. paliton bitaw, sige. Nara lagi may paliton, umuli ra ko Oh, dayon. uli. Huwag katagaman Balik ha. ra ko dayon. Huwag katagaman, sige. Pantay bitaw. Ay, duka apa oy. Uy, ano mo si Mars Chris na sige mo to mas oy. Ito, lang ano yung ano, sige na siya. Nabaguhan uri ko niya. Ay, Ay, nagpalibas. Chris. Good. Mars. Naa lagi mo din tulo mga Mars. Unsay chika natong bago. Ikaw ang mag-isip ka. maubod si pagkisgot na kay nahibong jud minimo ba? Muna jud ay. Wala, uy, Wala, wala ka na mo gilibak nahibong minimo gana magsige kag tap-tap ana imong naong. Ay, Baguhan me. Mars ka nang nagtap-tap ko sa ako ang kuan Mars kay nagpa lip enhancer mo ko nang wow lips ba nga mudako ba na Ay, Kim Julie, Kardashian. sa Julina Julie? Angelina Jolie. Ay, Angelina Jolie. Kim Kardashian. dili ay nagpa unconscious ra gug ko Wow, idula. idol ba ako sa unconscious Ala. Sula pa na jud kay na si Mars inig tangtang. Look and wait. Oo, Your sunod, ganyan lips. sa Pakita ko na ko, Mars. Nya Mars kana ayaw ganyan. sa oy kailangan magatan-awon Mars kay kanang bago pa ba siya gi-inject kan Mars, ya wala nakakuha jud ko sa kong lubot mo yung gitap-tap diri Usak to po na kanang ana di ka sa pagkalingong flesh ba aron kan kay aron way masag mo na itahi dito maayo Wala sakit Mars. wala ba okay na mo kay sunod gani kay ako kay ilong ilong na ko patubuon jud na Gib ako kay kunin mo Mars ay kay kwartahan kay ka Mars. Pangwitik sa dirag mani-mani Mars oy. barato naman Mars kay inject ka naman imo og kanang kanang plano, Mars, pangan ka ng dangog di Pero bang magdangog, petroleum jelly ba? Hindi makadaot man na. Dili ay pataka. Uy, delikad man na, delikad Ikaw man kay na. wa mo kay YouTube's Mars? Klaro. Kani? Ah, samot. Ako dili na ko tiyan ra ako Ako ilong lang oy, importante ilong man. Oh, kani mong ilong, kani mong ilong Mars, mo ana ni ang ayan kay ka Mars. Uy, kana whatsa. Pabuton jud nato ini balik ni Mars Chris mo tantang na iyan. Mao gani na sus Kita mi ha. No, tanawar. nindot sa kay Mars. Sus, imok day pa. Ako sad na oy, nun sa Ayaw mga sa kay color bago pa man pa ron ako color. nadaot Wala mga mga gikan na Mars. moan. Patamnan ra ko na akong buhok nindot kayo ya. Mars ay mo adto na ko Mars ha. Sige Mars oy, kanang mapaabot jud ni Mars kana sa adyo Hindi na ba kasi konduktor nga kanang dili lang sa tangtang-tangtangan. Kita kuan pang yang Dili lang sa ako tangtang-tangon ni Mas Panili kan ako makuan ko. Giganahan kay kumutan agad. Lo. Oh, no. Dika. Hindi ka ginap. Ana Oh, burot-burot. Maburot-burot na gina Mars. Sige Mars ha. Bye-bye, Mars. Bye. Uy, cute kay no. Kanang maburot ang ani ba. Pouting lips nga sunod si Kalasa Mars. mo, Kumportahan. Uy. Sakita ko ano, uy, kay humok pa ni katong lips niya. Injikan ba? Ano gid antos kinas pagkaon. Pila ka bayad ay nato Sa pila mahal klaro day. Mahal. Ay, seryo? Kita ba ang asawa? Asawang butan. Oh, ano day, oy? Ano man? Ganihar to, ganihar gitu yung lakaw. Ingon sa nasa paliton ko no kadit balik na sa dayon. Bangko pa tong nilakaw. Oh, Kaita. chika ba mi dire? Dito siya. Anak man junang. Wag ito yung katagaman tong asawahan ako. Hoy, di saan nangutana pud mi og nganong nag-ana siya nga. Napismas siya. Gwapa na ganang si Christian sa inig Ganahan ko sa iyo lips kay pinabikot ba? Sige na sir. Nag ano mo ito because oh. Aba siya. Nagpakuan na siya. So nagpakuan. Lip in Tony Flower. Tony Flower. Fowler. Kay pinaburt-burt pa nga na ba? Kamo ha. Ako tambag ninyo para di mo maparehas akong asawa. Hunungan na inyong pagkamarites. Mao gini inyong tambayanan dire. Akong asawa nagsigit og mas-mas. Kintaon, wa to nagpalip, wa na to nagpalip enhance in town. Dire ra to na to nag-ano mura to boss ngi. Kay ngano? Oh, sa kamarites ato, bisagpa atong ay pag uli ana pagkagabi, bisagpa lang na nagpuyo diha. Ningon mo diri. Oh. Wanang kamo, nya ning pagabot sa balay, ning inom pagig tubig, ning burot og samot. Ala ning bukid. Ano yan ay? Ay kanang Ano lang galing?
Ano yan? Bangin mo lang. Ano? Mga kamo. Di ka mo masayang mamarites. Di ko masayang mamarites. Mamariya mo sa asawa. Oo. Kana, mamalit na yan, sir. Mamalit na yan. Unsa bang kanyon? Unsa man man kanyon? Manguli na taon. Tanawa lang. Oh, tanawa. Makita na ko lang mo. Tanawa.